Service crew sa usa ka dakong fast food chain nga gikang naghatod pauli sa iyang babayeng kauban, gitabangan og kulata sa grupo sa mga batan-on nga taga Barangay Kanhulaw, Lapu-Lapu City. Selos ang gitumbok nga hinungdan. Tong siren sa report ni Luan Mayrondina. Mga samad ug bunog sa ulo, mata, tuhod, siko ug buko-buko ang nahiaguman sa 23 anyos nga si Matt Ernest Bongo human kini tabangi pagkulata sa grupo sa mga batanong lalaki sa sitio Caimito, Barangay Kanhulaw, Lapu-Lapu City niadtong Abril 15 sa alas 2 sa kadlawon. Matod ni Ernest, kay kadlaw na sila naka-out gikan sa trabaho nila sa usa ka fast food chain, nahukman niyang ihatod sa balay ang iyang kaubang babay. Apan wa niya damha nga human niya mahatod ang iyang kaubang babay, tabangan di ay siya pagkulata sa grupo sa mga batanong lalaki nga nag-istambay sa medyo ngit-ngit nga bahin sa karsada. Gipangkuha pa ang iyang mga butang sama sa AirPod. Unang kulata kay natumba ko, ma'am. Pero salamat sa Ginoo, wala jud ko makuyapi. Kung nakuyapan ko, dili ra ang AirPods nga almost 4K ang value. Ang nakawat, ma'am, kay ila man jud ipangita ang akong mga gamit. Maayo na lang kay wa malakip og kuha sa mga batanong suspitsado ang yawi sa iyang motorsiklo ug ang iyang cellphone nga bag-uhay pa lang napalit sa iyang maguwang. Paghulagway ni Ernest, kung wa pay nakauwang nga silingan, posibleng mas nagrabihan pa ang iyang nahiaguman kay nigamit man og mga hait nga hinagiban ang mga suspitsado. Pagkatumba nako, gipatid-patiran pa ko. Nya gigamitan ba ko nilang tsukorno kanang kuan, ma'am. Hait nga singsing kanang naa siya spiky nga singsing, ma'am ba. Nya na iniingon nga ako starting anak kay nako hait. Dakong pagtuo sa biktima nga selos ang motibo kay ang nangusa pagpangulata, tigbisitahan man kaniadto sa iyang babayeng kauban sa trabaho sa fast food chain. Kung ilang nga naon, ma'am, wala sila, ay lang nasigdool akong babae. Mulikay man ko, pero wala, ma'am. Pagdahin akong gawas, gikan, pagkatod na ako sa babae, nakaulay na siyang safety. Publata largo, walay dagang storyan. Wa usab malikay sa biktima nga mahiubos sa usa ka pulis nga iyang gipangayuan unta og tabang aron unta siya mahatod sa hospital. Ya ang pulis, ma'am, kay bago pang mata, nakatagpilaw pa. Di anak siya nga, dili ra ba ko kabiya sa akong outpost, sir. Pasensya kaayo, gawas kong duhami. Sa akong una-una ato, ma'am, nakaingon ko, wala ba ka ni siya radyo para at least man lang maasisan ko kay kabalo ko. Daghan og mga pwede nga matuulan nga koan sa daghan nga mga posible nga mga ospital nga makatambal na ko ba 24 hours. Namuto, murag nabati ko kayo ubos. Ni vaccine na lang ko. Kay mulupyo man sa Mandawi City ang biktima, nagkahukom na lang siyang sa usa sa mga hospital sa Mandawi siya magpahiling ug didto siya na-admit sulod sa duha ka adlaw. Nunod sa hitabo, na-absent siya sa trabaho ug kapin sa duha ka semana. Hinuon, mapasalamaton gihapon siya nga wa ra maapektuhi ang iyang pananaw. Matod sa biktima, wa gilayon nila ma-post ang hitabo kay gitambagan sila sa mga pulis nga unahon-una ang pag-file sa kaso. Sa mensahe nga gipada sa RTV Balitang Bisdak sa maguwang sa biktima, ilang gibutyag nga kung na-post pa unta dayon kini, hayan madakpan unta dayon ang mga suspitsado. Matod ni Police Captain Felix Cleophas III, hepe sa Police Station 3, nga kanunay niyang gipahinumduman ang iyang mga sakop sa ilang responsibilidad. Ilabinasa din nila ang pagresponde sa alarma. Sulti dito sa ang sulti sa iyahang sa igsuon sa victim o sa iyahang father na nakunoy gikasugat na ilang panaw, ma'am, kasi pulis nga na unya later on, ma'am, ni-inform na po sila na mo nga naa daw sa outpost o naputunay sulti sa iyahang kanimoto nga di naman ni police outpost, ma'am, na duol lagi sa hospital na adiha sa may Karahay. So wala man sila na duol, ma'am, wala man gud ni duol gyud nila. Aminado hinuon ang hepe nga nakaipsot na ang mga suspitsado dihang nihimo sila og follow-up operation. Apan napasakaan na nila og kasong attempted murder ang usa ka 20 anyos nga lalaki ug laing upat ka mga minor de edad nga mga kauban niini. So the witnesses, ma'am, ikuan daw siya nga mao tong mga tawhana na identify nato. So mo tong ipangita, ma'am. Pero at large na gyud nakasibat na sila, ma'am, kung nga ito na lang gibuhat ani, ma'am, ligada tag mga pieces of evidence with the help of the witnesses tungkol sa victim, no, na-file din nato ni ang kaso, ma'am. Nangayo man sila pasaylo, ipasaylo na namo sila pero naman tayo hustisya. Wala to bangon lang gid nato kung unsa ilang gisudlan kay ila man ning gisudlan niya, wala koy gibuhat nila. Si Lapu-Lapu City Mayor-elect
Cindy King Chan ug incumbent Mayor Junard Ahong Chan parehong nanawagan ngadto sa publiko pinaagi sa ilang social media page nga mohatag kini og reward money ngadto sa mga makatumbok sa uban pang mga suspitsado. Base sa saysay sa biktima, anaa gayud sa napo ang nagtabang pagkulata kaniya apan 5 lang ang na-identify ug napasakaan og kaso. Uban ni Marlon Melgazo ug Rod Prado, Luan Merondina. Balitang Misda.